Nasa ko sa balay nga gipahimo nako sa pag-ung magtiayon do kabuok nga mga tagas bakit lang tawo. Ako ginang gapuhon ng balaya kay pakyaw ra ba nako ako ata ng materyales na dako ko gasto. Nga na naman dito ang naman to ako ang badi-badi nga si Ernito sa muka. Monte Hilper na karon. Nana siguro ros pa yan. Tiwason ko na ron kay karong adlaw. Aptan ko na kay para nga makabawi ko sa tanang gasto niya. Palitan ako nipa nga tulo ka buok. More kang iatok. Tan-aw na to og unsi kay sultis tag iya kay mahal kay sinron. Lahos ko eh. Kabuang. Iyon siya nga magkuna ko siya dire. Ano wala pa? Saan na lang orasa? Sus! Bakit naman maudto? Tingpan udto naman lang sa? Bida gining ako ang assistant. Sus ka maipawngan sa dunggan. Mutunga lang gina siya itong snack na. Huwag gini sildo na ko yung tawhana. Di pa lansang oh. Ako utaning gipa-street niya. Sus, bawag lang yapon. Mura siyang naong. Ito ay buot ng asistahan na. Bida. Iya kay sukod. Ano ron? Ang atop. Ako lang usay. Talagang trabaho. Ano bintahan ng balaya yun. Kay tismi ka buwanga. Yung kami. Yung gabdong ko ng ni mo ron. Ganun ka lang magandang na. Baway ka ako nga nalit man ko kay bawa ka naplatan ang gisakyan. O nasa nada sa isus gikan di pagsugod og tarok na ko ani wag lang kalaing diskarte. Platan murag kasi mong naong nga plat kayong naong. Sa man ko mo nanay snack. Nice. Yeah, snack karon wa pa gani ta katrabaho. Trabaho sa ta kay haron nga mahuman kay kini ra bang balaya dinalian kayo kay bagong minyong tagiya ani nya. Gipaligunan gini kog maayo. Kay haron nga inig napapampam nila di gini matumpag aptan tani ron Pero tanda ko boss sa imong gibuhat nga payag. Ito man ni buka. Unsan ka gitag-asan di ka natong panday nga ikaw helper taas di ka ha una ako no ay na lang sige likramo god kay Sige sige to magtrabaho ta kay. sus lansangan ko ng kuhon mo ron na ning tuyo na lansang Siguro. Ay pal likramo ka kay luksukan ti ka niya. Isus Ginoo ko ni pagkatuyo. Baong na magyapon mo rabi si mong ilong ko baong. Ang wa man say kusog niya kung giloklok ko usar may martilyo nimo. Pulis na yung martilyo. Kaka Naunsa dapat man. yung mga panday duha gyud martilyo. Sige na ay likramo kay at na tanan ni. Kuno yaw dapay ano. Taon. Sige kanang tarong na to. Okay Bida. na, taro na kayo na. Ako ka rin. Isa ka to. Ano unsa na ko taon ko ano? Yawa kay. Maitan ni Hilpir ka. Kana. Yes, saka. Sige. Maitan. Sige. Sige ba yun? Aros sa kupaw na ko ani boss. At el nagreklamo diya kay sakto kas bayad. Itan ni Hilpir tayo. Timuon mo lang hagdanan. Itan. Nagbatok ka ng kamot mo boss. Agay! Ikaw ba? Ano magampo, magtawag ka nga. Ano lagi kay kag ba? Ingnan ka nga, ay sige saba-saba. Basta magpanday ko. Dalawa, di po wa. Luto man dugo. Tinura. Ay, wala kumain. Oras paniud ko na sa. Mads! Ay Mads! Ay, nasuroy mo lagi ka. Pakuyog lagi ko ni mo Mads. Ato ta sa atong ipabuhat ng mga balay sa akong bana Mads ba kay nag-ingon man to ang panday nga atop na lang ko ni kuwang ato. Ya excited sa kay ko makita Mads kay ano ba na mo ang gipangandoy sa akong bana Mads nga makapabuhat mi amo ang kagalingong balay kay ikog na kay ko sa akong ugangan diha ka na magpapampami. Di ko kaago og maayo Mads kinaaman akong ugangan na minaw ya. Moingon man nga day unsa man na imong giugom diha day. Nya sa ito bag mo tubag ko nga ug kanang alay sa kay mo kanang mangkon ko nga maon akong giugom. Ako na po inuntan nga saban na ma. Aray Kaya taon sa pa ko. isumpay si mama, mingon ko naglaway ka, mo ring naghamo na kay basta mo sa bana maglaway man gid na. Niyata na, ato piyagi ko sa amo ang
Oh, nito balay kay. Sige, Singon ko problema dito kay ang katong mga panday hatdanan pa sa daba ko na. Sige, tara. Tara. Hey, Mads. Ano ka kadag payong oy? Isa ko. Oh. Ano nang balaya? Patay. Mads, nindot kay Mads. Ganahan jud ko niya Mads ay kay. Mariha ra jud kayo nako kadak-a ba. Unsa man ang tao na nga di man na mao ang ako ang i-instruct nila nga. Balay. Unsa ni nga balay imong gusto katong mansion jud? Oh, ang taas makataas biya mi puro sa ako ang bana in town niya. Ang taon man ana mo pag rapapampam diha magkamang-kamang rami diha di mi kabarog. Tara na panday kang diha man ako. Sam taon mga pandaya oy. Dali, yun tugay ko glansang pa. Kay tuwason ko niya. Kay kirin lang usa. Ubos. Ay, ano ba to? Sa dati, uy, hindi mo mang utdot. Ikaw ba, pagkawa yun, hindi mo. Sus, lagi ano mong. Sakada na ba, gunite rin! Magsige, pag sakasan. Na, gunite! Sus, pwes, bidag yung ngayanan, nagihok mo pa, nagdali, taoy! Sabi ko nito. Ma'am! Sa man ninyo pagpanday among balay nga. Di man mo ako gi-instruct ninyo. Di mao, ma'am. Mga mao man niyang naasa. Mapa nga imong gingon. Sustain taon oy. Mausay mao sa mapa nga piti man ning mubuang. Sama ni namo pag ipapampam sa akong bana nga piti man ning mubuha. Mas ay sag. Ay no sigaw yo dago ba ako ano ni Mas kay sakto jud kayo sa kuang height man so. Usa ko man itaw ni Mads nga. Excited na ba kayo kumusulti sa akong bana Mads nga. Aptanan na lang ni ang amo ang balay ay manhiman ay piti man ning mubuha sa taon. Ngano inyo man nagimubo? Unsa man itaon sa ma'am, oy. Ibaw ka nga kining mga panday. Maugi matuman. Di ka magbutbuot kay Igor ka. Nagsugo na mo. Unya, mugunsa mo sa akong bana diri ligsod na mo magkamang-kamang mi diri sod piti man ning mubuha. Kinsa man ang sayop, ha? Amo ang lugar nga naporma naman eh. Ay kung igna nga di mi mo bayran ani. Tingnan di ka nga. Tingnan di kang mubur kay ning kuana. Wa ka nagtanaw sa Ay sige basta. Wa ka nagtanaw sa tag-iya nga tag-as kay mi. Oh, happy ta mi kumasangko aning kuano? Kanong ha? Mas pamilya sa Mads. Ay no, Mads kay luin ko kay sila mo silang kasab-an. Ako na lang ni ulian. Di mahimo ulian nimo Mads. Oy kay rapapari may magrapapampam sa akong bana Mads. Ari may magbuhat og bata. At doon mas kalibunan niya pagdali mong panig. Ano ya pa nga makalibunan ni mi dako na kay kong gasto. Ani dako na kay mi gasto. Sir, panganaog sa gusto sir, ano matarong ni istorya sir, kaya nahay pala niya ako ang amiga. Oh, may pa paglaog mo dali. Dali. Kay di na pwede nga inyo ni Osborn kay ako ni pausab. Dili lagi mo pwede na. Og amo ni tiwason para mabayran me. Ayaw ko lagi nagtiwasak, kaya nasako na si Mare, kaya dili siya gusto nga ako ning ulian, kanaog sa mga kanang istorya tagtanaw. Sige na ba, ikaw kailangan. Dili lagi mo tiwason na mo. Lagi ma'am. Kanaog daw. Okay ma'am. Ay, okay ma'am.